Bodo kay sunon may adlaw. Once again, ang yan sab kini atong nandang tulumanon kuno koy pasultiyon. O ganyan sab kini yung lagats kang inang Pai Barilio Morales. Kumusta ka mong napamati karon? Asap kaya punta may gala. Always say a prayer. Bodo kay sunon, ang suwatang po karatong taga na pagdagad pinadaha kini sa kaulitaw nga magtago lang sa ngan nga tikyo. Kini nga akong kahasol, murag kog nahagit sa akong pagkalalaki. Murag natandog ang akong garbo ba? Kanang gitawag nila og kanang natouch ang akong pride, ang akong ego. Bahin maguniso sa kababay nga mo'y natingban sa kong gugma. Og mo ni noon, og mo ni nahagit ni noon ko. Mao ko ni mga pangitabo, kauban ko ni babayhana sa pabrika nga akong gitrabahoan, si Saling. Debuntag niya na, paingon ako sa pabrika. Ay, maliit na mga kakuha ni Strabuan. Hapit na bang alas 8 da. Dili mga kakuha ni makapanso. Absent naman basta maliit si panso. Mudagan ba lang ako? Total, dool naman lang. Dool na lang pabrika. Ay, pito na. Ay, maliit na ko. Pero bahala na. Mupanso lang ko. Dool naman lang. Tikyo, pagkalit ko ng pito na. Oo, Saling! Late ka na. Pila ra ka minutos, oy. Sige na, panso na nga ito pagdali. Ikaw di ay. Sayo kaayo ko, no? Kaniyot lang ha. Panso lang muna ako. Ay! Yun sa man, naman panso. Humana, pero late yun ko eh. Nga no basad nga late, mangkaha, tikyo. Dugay magugong nakamata. Syaro naman sa taon ni mo, eh. Diin man di ka mabuntagi. Unsa man, wala kay tugpa-tugpa, ha? Nakatugpa man ko. Emergency landing lang. Amaw ka mangyud, tikyo. Buang nga bitaw oy Saling. Ang tinuod, sultihan talang kas tinuod ba? Nganong nadugay kong nakamata. Kuan manggod tungod sa kong damgo. Damgo? Oo. Unsa man damgo ni mo, gubat? Dili oy, love story man to. Murag kaagi to ni Romeo ug ni Juliet. Ha? Mao ba? Oo. Mao ding dugay kag nakamata? Mao lagi buang nga bitaw atong damguha oy. Murag drama nga Broadway ba? Ikaw kuno si Juliet ug ako si Romeo. Oh, mao ba? O lagi, mong dugay kong nakamata. Kaysa kung damgo, nagkahinigugmaay mangguta. Pero supak ang imo mga ginikanan nga rin ako. Tungod kay pobre man kuno ko, pobre pa ko sa ilagang paut. Unya ako? Naunsa di ko si imong damgo? Kuan, ilnab kuno kay kanako. Mao tong nagtaban ta nga supak ang imong ginikanan. Mao kuno kadto nga nakay tagkabayo palayo sa palasyo. Hala, kuno na Oh. gingarian di itong damgo nimo. Romeo and Juliet god. Dili man Florante at Laura. Unya tikyo sa sunod sa imong damgo, ha? Murag ganahan kong maminaw ana da sunod dayon. Mao kuno kadto nga nakay tagkabayo. Unya miangkas ka lang nako osloyo. O gigukunta sa daghang mga sundao. Unya naapsan kita sa mga sundao. Hapit na lang. Mao tong nakahunaw na ako nga waambak na lang tas pangpang. May ambak yun ta. Waambak yun kay hapit na mataapsi. Mao tong nagligid-ligid tas kabukiran. Uy, mao ba ka thrilling na kaayo? Sige, patay. Thrilling mo lang. Murag kong salida sini. Unya sa diyang nagligid-ligid na ta, namalik ang mga sundao nga nagakod nato kay nagtuo man sila nga patay na tandunga. Unya tikyo, unsay sunod nga nahitabo? Mao tong miabot ang kagabion. Kita na lang duha sa usa ka nga mingaw nga kalibutan sa kangitngit. Og mao kadto nga Hala, itaasa des imong damgo no tikyo. mao bitaw nga naliit ko. Unya unsa may sunod nga nahitabo ha tikyo? Mao to nga pagkagabi gibati kag kagutom. Kitang duha gipanggutom ta. Uy, pas mo tang duwas imong damgo. Wa gyud mapas mo kay doon na may prutas. Prutas, Oo. gikaon nato. Gikaon na to. Gikaon ako ang imong mansanas og imo sang gikaon ang akong saging. Mo anay naka-late ni mo. Dali lang ay manabaho na ta kapoy ni mo tikyo. Ling Saling. Sa pa uy tikyo. Lamias mong mansanas oy, kagubkog ayo. Unya ang imong saging luyat. Pulos na lang gyud pasumbingay ang akong gihimo ngadto kang Saling. Kay maglisod man gyud ko pagpadayag sa kong gibati ngadto niya. Pagkaudto na, break ko na namo sa trabaho,
Ay, alas 12 na. Kaduhang pas mo. Yun, uy, si Saling. Si Saling, asam ka na siya maniud to. Ay, nadini pa ingon ay. Ling, Saling! Uy, Tikyo! Mm, Sa man, naniod na ka? awa pa, padoong pa kus paniud to. Ikay akong gihuwat. Ha, ako? Oh, Nga naman di ay. kuan, invite to tikag paniud to. Nakadaog man ko sa suetre sa kuan gahapon. Migawas man akong numero, 556. O mo ba? Oo. Sige, kuyog ko. Kwartahan, magkaka. O, mungkoyo ka kanako nga adto ba ta kuan adto ta mga on sa Chinese restaurant. Asa-asa? Chinese restaurant. Asam na dapit, Tikyo. Sa kuan gud sa Pong restaurant. Ha? Pong? Time para ko na di pong restaurant. Nalagi kanagong pungko ba? Makapungko man ka. Hilom mo na diha. Ay nagsayal karabada panapulang. Sabad diha. Ikaw gyud amaw ko kita. Og niyan ang pag-off na namo pagkahapon, giatangan gyud nako si Saling. Pirti gyud akong ibugang Saling oy. Labi nagmag-blouse sugot kayo. Klaro kay ang boobs. Mubukal kong dugo nako. Nara si Saling ay. Paingon na nga ni. Blakingan ka nako aron mo uno. Sugar bang mulakaw oy. Okay, listen man ko karon sakay. Hi Saling! Uy! Tikyo! Oo. Ikaw di ay. O pwede ka mo uli. Ay, gipaabot ka oy. Nga naman, ha? Kuyog lang ta. Kuyog ta pa uli, mag-taxi man ko. Naay na lang, uy. Tulison unya ko nimo. Tulisun ko. Ling, Saling. Unsa ba na? Uy, sige, sulti na. Unsa ba na? Kinin, mamisita ko nimo karong gabi ha. Mm. Bisag magbuntag patag istorya. Wa may trabaho ug nga. Nya, di ka mahadlok sa kong tatay. Oh, nganong kadlukam na sa tatay nimo abatay na. Dili man. Kuan ba ka na manggod si tatay, stricto kaayo na. Miagi na siya pagka-veterano manggod. Ay mao ba? Mm. Aw og veterano na sa tatay nimo ako miagi man sa ko pagkaapag. Ha? Soy afag ba? Uy, Amo to sana say mo karaan man ng sundao kani adto. Basta mamisita ko nimo. Ha? pamisita lang. Pero, sa may regalo ni mo na ako? Kuan ka ng orange lang, orange. Si Orange, unsa ko? Gilantan ko? Ha, Tikyo? Oh, mao man ni naandan. Kana di mo bisita kag ospital, magdama jud kag orange. Oh, ay. Ay ka bala ka, parisam sa nakong crackers. Ay, ambot yang ni mong Tikyo, haka. Karaw ba yung kabuhi ni mo, oy? Pagdano lang dextos! Makatungan yan ang pagagabi namisita ko kang Saling. Dili kay dako ang ilang bahay, murag usaray kwarto ba silang bahay. Ang uban nga may igsuon ni Saling ug si Saling mismo, akong nahibawan nga ana ra manghigda sa sala. Ug samtang nag-istorya-istorya mi si Saling, gidalitan ko og tamis kayong kapayas. Kay adunam di sila daghang tanom nga kapayas silang luyo. Sa akong pagpamisita, atol sad nga naglain ang panahon. Ay, lingkod, Tikyo. Ang syuktong ako nang gihatag kang tatay nimo o ang usa ka tinustos to asay tilad ug buyo. Ay nagmama naman as tatay nimo. Mo bitaw na sa tatay, uy. Popuha na lang ipon, anak. Uy, La, dugdug. mao bitaw nga murag naglain ang panahon. Dunay patak-patak nga ulan sumaas pag-asa pon siya. Hilom di ay pataka lagi ka, uy. Ah, Tikyo. Mm. Kaon sa ining kapayas, oh. Unya na, murag ba na naka-hospital nako. Nasubraan ako kaon ng kapayas ug si ko karabaw. Olo, imo di ay taon to. Mao lagi. Tay pasa unsa man day ato nimo, ha? Kuan ba ling, kuan ba? Ang tinuod ba kining ang tinuod musulti na lang jud ko nimo. Unsa man lagi na, ha, Tikyo? Ling, ang tinuod na Ay. marasik. Ay. Sugat ko duga. Kuya wa man sada. Hala, muuwan gitingali ni. Baga naman kay dagum, oh. Ling kuan ba kining kadtong tuwa kining ni kuan ba kining ha? Ling. Kuan ba ling? Oh, saman. Katugon na kaayo ko, uy. Kining katugon ka na ling. Katugon na unta kaayo. Sandig na sa kundughan. Ay, lubda Tikyo, ay. Mabagunan kita tatay, bantay lang gyud ka.
Basta duka na gyud kay ko. Dugay man sa kay kamusultis imong tuyo. Good sige na, uy. Wis, Saling, musulti na lang ko. Ang tinuod, gawa sa tinuod lamang maunga. Hala! Nag-uwa na gyud hinuon. Buang nga, oy. Ay, agtan ko sa uwan da. Saling! Ay, day, matulog na ta dayon. Ubuka na lang ko din yung sa sala na yan. Kay murag, Ay. anhilang ta manghigda. Sige, Tuwa man tay. dito sa kwarto. Oh, gudo, ikaw tikyo, do. nong. Kanang di man jud ka makapaulis inyo kay kusog magkaiguan. Oo. Usa man gusto ka nga anhilang kahigdas ba ay. Maglaray lang ta din ni sala do. Okay ra kay kaduroy, okay ra kayo. Oh, nahalan. Oh, Maglaray ta. Ay, sige jug uwan. Oh, wayo tuang uwan. Di jug ka kapaulian ni sinyo do tikyo. Okay ra na palabay lang ko sa kagabion din sa inyo. Tupan na mo yung dasal lingdong. Oo. Pero butangan na natong online to nga. Tay. Sa tunga noy, og sa lubot lang ng unlan. Usay sa lubot, ha? Ano man, ha? Ano sa lubot, ha? Ah. Sa tunga, sa tunga. unlan, dili na madaang lubot. Ah. Para doon ay di ka makalabang ba? Okay ra kaduroy. Pagtuang sa uwan, pauli lang ko kay kuya man sa Rosbaha. Diha ratod ko makatog sa bahay ni Saling. Buntag na gyud kong buntag na mituang ang uwan, nya nagbaha pa gyud. Pagabuntag na ni ana, kuan kining gipakaon kog tinughong sa tatay ni Saling. Nya sa dihang mihigop nang kus tinughong. Tay, butagi ka payas diri sa lamisa, tay. Mukhaon tingal listikyo. Iyon na Saling, ikaw di gusto ka bang mukaog kapayas? Ay, gusto mo lang? Kapayas na good na, syempre. Ay lang nagsuguas tatay nimo. Tiguang na raman na. Ako nalikatkat sa kapayas. Sa iyo raman ang katkatong kapayas. Hilom diyang bugero ba ni mo? Oh. Kat-kat ko taos kapayas. Wa ka man gani magkakatkat unlan nga mubo ra kaayo kapayas na ba noon? Ling. Manghambog ka pagyod. Kat-kat ko nos kapayas unya sa unlan be nakakatkat ka hatikyo. Pikat ni mo. Angas ka. Unta na ni. Ay. Mao ni akong pangayo ang tao ninyong mga hunahuna. Unsa na minuog gihagit manong kong Saling? Unsa may buti pasabot ning tanan? Nga mura ba ko gihagit tas kang wawa hinuon ako. Birahan ko bakala ning babayhana. Ang ako ba nga makapasalig pa kanako kung makasalig pa kanako sa Saling nga wa gay di kong kakatkat sa unlan kapayas na banoon. Unsa man og kumoy pasultihon? Tikyo. Hello everybody. Hello. Hello. Tanan. Apare tolo. South from east to west to South Korea to North Korea. Karon ba? Sa pagkuha na to aning Kaniya to. nagpalupan na ba itong bracket? Oo, labay na. Sa kinitabo. Sige. Si ako kumpare si Upaw Caballes diya sa ko. Kagawa ni si Bunga. May sa kining tingog. Mao ba? Kanang kantang El Relo. Nya sila si Paring Marianito Bugtay, si Telma Caballes, si Sidra de los Santos, ato gining mga Salamat tigpaminaw kaayo. yun. Ug sa atong amigo day board Konsyal Calvin Alpechi So, si Calvin, San Fernando, sa Pitalo. no? Pitalo. Mm. Ug sa akong amiga day ay ni Lucy Brincola. Oh. Ug sa iyang mama. Nga naminaw gud ka nato Naminaw sa Lucy gyud. board. Gikan kadlaw nag-una na iyang radyo. Ang unang radyo ng balita ni Arnold og Thank ni you Ate Kim. kayo, mama ni Lucy Brincola akong amiga. Okay, si Tikyo to Cinder. Thank you. Naam ko ni sinaib ka Tikyo si Saling. Nya, de gayon nga namisita siya ato nagdag-o man. Mo to nga ang di na sa kauli kay magbaha man. Diha na sa muhigda sa bayang Saling, ang bayang Saling murag anara sila maglaray sa sala ba? Kay tuo manong kwarto, sa kwarto. Mo to nga gipahigdal sa tatay si Tikyo.
Sa dinig ka lang, tuwang sa uwan, pauli lang. Nakaroon na nagtupad sila si Saling, pero gibutang kag unlan. Oo. Nay unlan, nga ali. Nya nam na ni tanom nga pagabuntag na dagham sila tanom kapayas. Amo nang gusto man kay si Saling og kapayas, ningos tikyo nga kat lakos kapayas lang, katkatan kan. Katkatan. Para makakaw kag kapayas, Oo, kali katkat. Ingos Saling, wag kay katkat unlan, muburo kay kapayas man o. Murag nahagit siya. No, na-insulto siya ba? Unsay bot ipasabot atong tanan. No? Nalatikyo. Ato na istorya. Kisa nagbutang sa online board? Ang tatay, ayan tatay, Tatay ni ni Saling. Saling. Magdayo Gibutang- man kana sila. Ha? Dili, nangulitaw pala siya. Ulitaw pa Oh, lang. ninaadtan og uwan. Uy, tinuod no? Wa jud ka kakat sa kuan Kakat gani unlan, nga. kapayas na ba noon? Walingon na gatong unlan, Oh. no? Mao nang nakuan siya taon. Murag nauwaw siya, nahagit, Nahagit, insulto. na-insulto ka Oo. tungod kay sige na lang pero ang buti pasabot gud atong imong giulitawhan nga giganahan puto nimo, Oo. no? Giganahan puto nimo. Doon na kay buhaton. Oo. Wa man sad. Imo patong gi kuan kanang sa sa Oo, sa kat-kat pitches pero pa na ulan. sa madyong Oo. kanang kayon, no? Gihinol to nimong pit-pit. Muna nga, ay nalaglabday mong, ikuan na lang to, pasagdi na lang to, basta Oo. mo, hinumdumi nga, ang gani Murag- ka kat-kat ko no sa unlan, Mao na, Sa gipasabot pasabot ka. niya nga. Sabta na. uwa ka gani makahimo, pero Mm. may sa tong imong gihimo, nagrespetar ka, Oo. no? Nga, kag imo pa tong gihimo, unya to, naabdan ka sa imong iyang tatay, ug dili ka matigbasan, mapakasal, jud kag ahat, di ba? Mas Masaya may gusto. tugwa pa mo may plano nga magpakasal, mas may ngwa pa yun mo mahilapti. Sige. Kuala to nimo, mga chart lang to sa experience. Basta na ay babay good board nga ingon ana. Oo, magpasumbingay lang. Magpasumbingay nga kanang murag mo'y manintal nga Naghuwat. naghuwat lang. O naghuwat. Nyaway ka, wa jud ka kay kabuhat. Wa jud ka kay Okay. tingali Tinarong buutan ka, tinarong imo, Oo. serious ka, Mm. buutan ka nga pagkatao, Sige good ka lang. na. O okay ra na. Ay lagdug labda yang sagdi na lang to, yang gisulti nga na-insulto ka. Oh. Kay unlan ako na, nya kapayas. Sige, tikyo ha. Salamat sa pagpadagat ng tulumanon. Kuna ko ang pasodihan.